ba? Padala-dala ang panaginip. Akala ko'y matured ka na. Bakit ganon? Nagbubunjing-bunjingan ka. Di ka pa rin malago. Nag-uugali kang ano ka bang at napapulot? Gal ka nang nagsisi. Ko'y matured ka na. Lago, lago. Hindi ba't ako'y matured ka na? Ka pa rin naman. 'Ang bata .3 FM. 95.3.
na biyayang dulot ay aking nadama. Hirap mawala. Ako ba aking ama? Pag-ibig kita'y di ko alis. Aking Diyos, di ko alinlangan. Pag-asa Jesus na aking Diyos. Kita'y samba. Buhay mo
luha ay hindi mo mapigilan. Tumatako sa puso mo't isipan na ikaw ay kanyang pinabayaan. Ito ang dapat mong malaman, na ang Diyos sa'yo'y kanilang may kulang. Magtiwala ka sa Kanya. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong uganan. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuon, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Nang butang may katapusan, Mayong buntag ka na itong tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa iya na pag-iguban o pagbantay sa matagusan na ito kamakinabuhi. Adlaw karon na Huwebes, Pizza 12 sa Disyembre. Ang Disyembre mga igsoon, ano na nalang may tulo ka adlaw para sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang General Station Manager Reverend K. Marian Makasaol, aniyan usab ang inyong ubos nga lagad nga ubos nga higala dinhi sa Sign FM 95.3 sa dayang sa inyong mga radio o sa tanan nga mga follower o sa tanan nga mga listener o sa tanan nga mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao o sa kinatibukan sa kalibutan. May buntag ka na itong tanan mga kaigsunan, ilabi na sa itong mga pinalangga nga mga follower o listener sa Sign FM 95.3 nga kanunay nagasunod ining atong programa. At tingali mga igsoon, hinay gyud ang wifi connection ining matahong nga kabuntagon tungod kay atalisod gani ko og open sa ato ang Facebook. Una nga dili babag, dili ni maoy na kung rason nga dili ta makapaabot sa mensahe sa Ginoo ining matahong nga kabuntagon. Ilabi na sa atong mga kaigsunan dinhi sa kabukiran nga kanunay nagsunod ining atong programa. Una nga ato siya nga himaya kung kanunay sa iyang pagkamayo ining 2024 mga kaigsunan nga siya may nagpahigawas ka nato o nagpahilikay sa bisan unsang katalagman sa atong kinabuhi. Ora nga kanunay tang magpaduol nga to sa Ginoo. Kaya mahurag yun ay pinaka-importante nga ano na patay kinabuhi magpaduol ta kanunay diya sa presensya sa buhay nato nga Dios. O kan ato karon nga topic mga igsoon, makapahimulag. Usahay sa ato kinabuhi mga igsoon, mahimulag ang ato ang kadasig diha sa pagsunod sa buhi natong Ginoo. Unsay bukat nga rason ang ato nga tema mga igsoon, walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Kung ikaw ug ako ang Dios na higugma nimo, walay makapahimulag bisan unsang kahimtang o sitwasyon pinhi sa kalibutan. Ang tao ray mubulag kadto sa Ginoo tungod kay taas o pangandoy sa kinabuhi. Apan ikaw ug ako bisan unsa ang panimong pangandoy ug ang Dios dili mahimuot sa imong pangandoy. Una atong tukion karon ang mensahe sa Ginoo kay kung dili gani na kahimot as Ginoo, ma-failure yun ang tao. Apan kung ang Dios mahimot kanimo, time will come, ikaw o ako
panalanginan sa atong Ginoo. Mag-ampo ta mga igsoon. Labing gamhanan og may kumaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pakiguban o pagbantay. Salamat o Dios sa imong pag-atiman. Nga pinagi sa imong mapulong mga mensahe. Pagkat pag kami nga magkinabuhi ng kontinto sa mong kahimtang nining kalibutan na karon. Apan salamat o Dios nga imo kami gipahigawa sa bisan unsang kahimtang kalisod nga moabot sa mong kinabuhi Amahan. Salamat o Dios sa imong pakiguban. Labaw sa tanan nining tagna og labit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo o Dios. Uban sa akong pamilya, sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong nga wife karon nga nasa KSA na sa Saudi Arabia Amahan, tipigi kanunay o pagpigi kanunay ang iyang kinabuhi labaw sa tanan sa iyang mga kauban. O sa tanan namong kaigsunan dinhi sa palok o Dios, o sa tanang kaigsunan dapit sa Pilipigan, o dapit sa Kangkwe o Dios sa mga Elite family, o sa tanan nga mga follower o listener sa Sign FM 95.3, o sa tanan nga magwas ni ining mao nga programa. Ikaw magapanalangin sa matag usa sa tanan nga nagasunod ni ining mao nga programa nga imong gipiyal kanamo Amahan. Wala kami arang mahimo sa mong kaugalingon, among itugyan nga kanimo ang tanan namong mga paningkamot, ang tanan namong mga desire sa kinabuhi o Dios. Salamat o Dios nintak na og dapit sa kabuntagon nga imong ihatag kanamo kapadayon kang nagtipig ug nagamping sa among magkinabuhi labaw sa tanan sa among inadlaw nga mga kalihukan samtang kami aduna pa kinabuhi dinhi sa kalibutan o Dios. Bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Candelario sa iyang pagbiyahe o Dios gikan sa mao nga lugar nga ilang pagagikan sa mao nga dapit o Dios paingon ining mao nga lugar aron sa paghatod og mga mensahe nga maghatag namo kasiguruhan, mensahe nga maghatag kanamo paglaom ug kapag-uhan sa among kinabuhi Amahan. Salamat o Dios sa pabor dako nga kahigayunan nga imong ihatag kanamo Lord. Salamat o Dios nga diin kahapong adlaw imong ubos nga lagad nagmalampuson sa mao nga lain usab nga ang nya obligasyon nga imong gisangon kanamo Lord. Tapos ka sa pagday, tapos ka sa pagpasalamat tungod kay wa kami arang mahimo sa mong kaugalingon kun wala ikaw sa mong makinabuhi Amahan. Labaw sa tanan nga nagasunod nining mga programa sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3. I declare blessing sa matag usa. Kung ano naman sila yung mga problema sa kauladon, problema sa walay pagkatrabaho o Dios, problema sa balatian, ipahigawas sila niining tanan o Dios aron ang among kinabuhi magkinabuhi sumala nga na kanimo Amahan. Labaw sa tanan o Dios among tumanon ang imong ipabuhat kanamo, among himuon o Dios kutob sa among makaya tungod kay ikaw kanunay makikuban kanamo sa tibok namong mga kinabuhi. Salamat o Dios nintak na og dapit sa kabuntagon, ikaw ang tinubdan ug tuguran sa tanang mga butang nga imong gikinahanglan. Naagi lamang sa imong bugtong nga personal namo ka manluluwas. Amen o amen. Salamat sa Ginoo maigsoon. Medyo hinay yun ang atong nga wifi. Panayon ta mga kaigsunan sangre. Dili yun sige kaingon ko na dili ni mao'y rason na dili ta makapaambit sa mensahe sa Ginoo sa atong mga kagalaan nga nagasunod dinhi sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bayawan City o sa Baay City mga isa. Una nga hapong adlaw medyo tamlay gud ko sa akong biyahe o kay naabot kong bako mga igsoon. Human ko og tik og neuro o niya wa pa ko kasulay og tik og neuro kay ang mga criminologist student nga mo-apply sila 20 patikon sila neuro niya matud pa nila nahagbong kunos neuro kay exam din na mga igsoon nasa gitawag kong IQ o niya matud pa sa examiner nga nag-assist nako isa nakakaon na po kasi ikaw nakakaon ako nakapamahaw na ko pero gutom na yun maigsoon kay mag alas 12 na biya abi na ko o dali ra ang paglukat mo exam man ay ka maigsoon o niya mga 200 man ang items una nga gagmay pa jud kayong mga litera kaya gitawag kong IQ maigsoon testingan kung asa kutob ang imong IQ maigsoon o niya doon nato tutoy mga pangutana kabahin sa imong personalidad unsay imo ang tinuod yung nga kinaiya una nga
Pagbalik na ko mga alas 2 maekson kapasiaw ko siguro nagyunipas. Pasar na ni sa katao sa wala na yung problema sir. Nasalamat sa Ginoo na ana lago i-enjoy lang gud ang atong kinabuhi, mga trabaho na dunay mga sitwasyon nga masyak ka bangit lison man eh. Pero ito giyan sa Ginoo ang imong kabalaka kay siya may kahangawa pagtabang kanimo. Lisod man na sa tao inyong dumi, dili na lisod sa atong Ginoo. Trust in the Lord with in your heart. Salig sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing. O ayaw pagsalig sa imong kaugalingon sa kabutan. Ilhasya kay siya ang mga bando sa imong alagyan. Usahay magod ang tao magsalig sa kaugalingong kapasidad. Magsalig sa kaugalingon nga ability. Wala nagsalig sa kaalam kay balugikas Ginoo. Unang ma-failure ang tao exor. Apan ikaw o ako nga nakasabot sa mensahe sa Ginoo, paabota pag-agad sa desisyon sa Dios para kanimo. Kay ihatag yun na nimo. Ug ang Dios mo hatag kanimo, dili na siya pinaspasan. Dili na siya iskam. Labaw pa nas bulawan nga dili mulubad ang iyang saad kanimo eksa. Mao nga ninigtap na og dapit sa kabuntagon. Inyong ubos nga lagad maghatod og mga mensahe na maghatag ka na itong kadasig, dili kaluya. Kung ikaw o ako nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Pero dili gani nakasabot, muhatag ni mo ni kaluya. Amen ba? Apan kung ikaw o ako, kung layhan kang ma-progress, mo improve sa kinabuhi, basaha ang kasulatan next. Pag kinabuhi, sumala sa imong gibasa. Ayaw pag kinabuhi sa imong kinauhanon, ikaw o ako nagukay kaugalingon nga batasan. Dapat maminaw tag suggestion, maminaw tag tambag, maminaw tag koreksyon labaw sa tanan kung gikan ginaspulong sa Ginoo. Una nga ang atong mga magtutudlo dinhi sa elementary hangtod sa high school na nanghin akong daan ko sir. Dili na ko kaayo makaatiman sa atong obligasyon diha tungod kay nanap ko koy laing giatubang. O niya, everyday na ko mag-travel mga exoon from Monday to Friday sama kani adto mga exoon. Una akong ipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga magkatawhan nga atong na ila-ila o nahalubilo na ang Dios magapanalangin sa inyong magkinabuhi. Ingatak na og dapit sa kabuntagon mga exoon ang ato karon nga topic makapahimulat. Unsa magibog at nga rason nga mubulag mata sa gugma sa Dios. Kung ikaw o ako mamalandong ka kanunay sa pagkamaos Ginoo, dili makamahimulat ngadto kaniya. Ang tao ray mubulag, layhang mubulag. Iibin ang Biblia igsuon nagtudlo kanato nga ayaw nagbuhata kay dili na siya maayo. Apan ang tao mas sayon ang pagbuhat og dili mao atubangan sa Dios. Ug mas lisod ang pagbuhat nga makapahimot unta sa atong Ginoo. Nganong ang tao magproblema, even sa historya nagproblema na. Samot sa kawalan problema ang tao. Apan kung ikaw ug ako unahon nimo ang Ginoo, hinumdumi, di gud ka niya pakurawan. Dili kaniya pasagdan, mapakyas makasausa, apan naapay giandam ang Dios nga mas labaw pa sa imong kapakyasan. Remember, why imposible sa tong Ginoo. Dili og dili na mabuhat sa tao, apan mabuhat na sa Ginoo para kanimo. Kung ikaw ug ako magsunod o magkinabuhi, sumala sa iyang mga plano. Ato na ning basahon na exhort. Kay bisan sa atong kinabuhi karon, imong hitsura, imong problemahan, di makakatulog. Sa imong kagwapo, magproblema sab ka. Kung imo nang lantawon yun, ang imuhang paghitsura karon, nagproblema na kang daan. Di ba?
Kung makayubit mismo kasi imong kaugalingon, magsige kag lantaw sa espeho, gikan sa buntag hantod hapon. Unsay nahimo nimong trabaho, magsige kag pungkalo. Hello. Diskontinto ka sa imong hitsura na nag-ingon ang Biblia. Naggibuhat ta sama sa dagway sa Dios. Ikaw ra mismo, ako lang mismo nagyubit sa akong kaugalingon. Hello. Higugma ang imong kaugalingon. Kay gahigugma ka sa Dios. Kung ikaw wala mahigugma sa imong kaugalingon, it meaning to say wala ka mahigugma sa Dios. Nahigugmang mangani ang Dios nimo, ikaw pa nga wa ka mahigugma sa imong kaugalingon mismo. Ang atong hitsura pwede natong himo ang problema. Magsige tag pangispiho, wa tay nahimong trabaho. Kung magawa po sab ka sa imong panglantaw, kung magawa pa sab ka sa imong panglantaw, magsige gyapon kag pangispiho. Dapat buhaton nimo ang dapat nimong buhaton nga mahimaya nimo ang Dios. Kay diha kung mahimaya nimo ang Ginoo, wow. Ma-enjoy ka iso. Ma-enjoy ka sa panalangin. Ano man? Gikan sa trabaho, inigulit nimo sa balay, makatulog makagsayo. Makarilas ka. Ang imong una-una, ang pagkamaayos Ginoo Lord ug mga adlaw la inausab obligasyon nga imong ipiyal kanako. Ana lang. Kay ang tao walay katagbawan. Kung magsigi kag sudan og ginamos, ngita na po kag humba. Og na po humba, mangita na po kag utan nga kalamunggay. Nga naman, walay katagbawan ang tao. Apan kung ikaw, doon na lang kay katagbawan kung ikaw naa kanunay sa presensya sa atong Ginoo. Siya na mo pahimutan, siya na mo paangay, pasagdai ang mga tao mo underestimate nimo o iampo sa Dios nga nasayop sila sa ilang gituan sa imong kinabuhi. Ayaw ka discourage. Padayon o kupot sa saad sa Dios. Atong basahon ang mga Roma kapitulo 8 bersikulo 35 ngadto sa 39. Maungan nining bulan sa Disyembre, ako nang gimarkahan ang tanang schedule nato dinhi. Tungod kay nagdubli-dubli ng atong mga schedule. Apan wala na ako nigihimo nga problema kung dili ako ning gikalipay. Tanan nga mga schedule, trabaho man sa eskwelahan, trabaho man sa ministry, trabaho mas FM radio, ako ning gihigugma. Kay ikaw ug ako gihigugma sa atong Ginoo. Kung wala kay problema, kung magproblema ka, makaproblema ka. Bisag na kay problema, apan ihangad sa Ginoo, mawala imong problema. Kung magproblema ka sa imong hitsura, kung magproblema ka sa imong pagkaon matag adlaw, mag-insomnia ka. Magsakit. Kung magsakit, asa paingon? Adto sa menteryo. Asa mata paingon? Impierno. Kay imong giaposoran ang pagkamaayos Ginoo. Higugma ang imong kaugalingon. Kay higugma kas Ginoo. Higugma ang imong isikataw. Kay higugma kas Ginoo. Higugma ang imong kaaway. Kay maunay sugo sa atong Ginoo. Kung dili na nimo mabuhat, unsaon nato paghigugma sa atong Dios nga dili makita. Usa ka follower man kaigsunan, dili lang nako na i-mention. Ingon siya, ning text mga igsoon, ika-26 niya katuig, nining atong programa, pinaagi sa programa, pinaagi nimo pastor, ako mo ingon ko, dili pinaagi nako, kung dili pinaagi sa Ginoo, pinaagi sa iyang mga mensahe. Dili ko mo angkon nga pinaagi nako, kay ikaw ug ako tao lamang dinis kalibutan, lamang gihimo tang instrumento aron maabot ang mensahe sa Ginoo nga tataw og yano kayo nga dili pinaspasan. Matud pa niya, pinaagi nimo pastor, nabag-o ko sa akong kinabuhi. Usa ka konsyal mga kaigsoon, nga bag-o pa lamang nagsunod nining atong programa. Dili pinaagi nako, kung dili pinaagi sa Ginoo. Kay dili ko moangkon sa bisan unsang naangkon ako din sa kalibutan. Lamang akong ipasalamatan ang Ginoo
nga gitugyanan lamang tani ini tanan. Kay human ini kanibuhat mawagtan ra ni mga igsoon. Ang magpabiling nimo ang imuhang may relasyon sa imong isig katawo kung may imong relasyon ngadto sa atong Ginoo. Usa ka alagad sa Ginoo mga igsoon isa pastor. Okay ra ba ni inani mawaliha? Mga panghuna-una kong mga igsoon, ako sa ingginan, kung maghiskot gani kag sikta, kung maghiskot gani ka og denominasyon, unya makik-indik kas uban, debate gud inyong padulngan. Apan kung magwali ka sa social media, pagka maayos Ginoo ug ikaw ug ako unlayhan kang magbago, basaha ang mensahe Ginoo. Kay dili gyud na maghitabo nga ang wanis ug ang Trinity magkasinabot lamang ang tao kung ikaw ug ako magkinabuhi diha sa mensahe sa atong Ginoo. Kay naagunay sa ikagalingong prinsipyo, ang wanis na ikagalingong prinsipyo, ang Trinity mo barog sab na Trinitarian, ang wanis sab. Kay matud pa siyang giwali maigsoon nga akong gibasa, ako sing kinagko pastor, ako ra nang basahon ng tawon ako ng video. Matud pa siyang wali mga igsoon sa iyang gipos. Muundang ko nang iyaha din ko kanang wali ha mga igsoon. Comparison na, panghagit na. Ayaw. Kung tinuod kang Kristohanon pag kinabuhi nga nas Biblia, dili ka ikapasigarbo na imong title sa simbahan o asan ka nabilog sa wanis baka o Trinity ka ba, sa Sabado baka o Domingo. Kay bisag unsaon kitang tanan mga tubang sa hukmanan sa atong Ginoo. Muna'y klaro igsoon. Kitagaan batag katungod na ay bersikulo kapitulo mga igsoon nga ikaw gihatagan o katungod paghukom sa imong isig katawo. Wala, imo ra nang kaugalingon. Kung ako maghukom, ako ra po nang kaugalingon nga desisyon. Tinawhanon na may sunwa na nagbase sa Biblia. Munang ako di maulaw ko mga igsoon nga mohukom sa akong isig katawo. Ang Biblia mao imusulti. Di ba? Aron ba'y wala imuha nga kinabuhi ba? Mahaom des Biblia, dili kay magama-gama ta kaugalingon nga desisyon. Kinsa may mainsulto, kinsa may magukol? Ang Dios. Kay ang gustos Ginoo sa imong kinabuhi, dili sa layhan nga magkalisod-lisod ka. Dili sa layhan magka-problema ka. Kung nakaproblema ka sa imong hitsura, hinumdumi kinsay naghimo nimo. Imong yubuitan imong nawong, sa nawong pa lamang nimo, giinsulto na nimo ang Ginoo. Wa magani magproblema ang mga tao nga way mga tiil. Dunay usa ka video maigsoon gikan sa Mindanao. Iyang gibuhi ang iyang mga igsoon kay namatay ang papa, wa say tiil. Nganong kabalo man siya modaro, karbalo man siya tanong og lamakan. Kitang kompleto, insulto na kayo. Hello. Dapat namatay kamot, namatay tiil. Gitagaan tag freedom sa Dios. Labaw sa tanan gitagaan tag panahon. Nga aron ikaw ug ako mohatag og panahon para sa atong Ginoo. Kita lang tao igsoon maghatag og problema mismo sa atong kaugalingon. Ingon ang Roma, Kapitulo 8, versikulo 35 ngadto 39. Unsa magoy makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios? Kini bang atong kawaladon? Balatian ba? Kasamok ba? Dili. Kaya ang tinuod kung doon na tayo Ginoo, wow, ngano mabalaka man ta? Kung mamatay ta, asa maputa paingon? Kung nangalagad ka, paingon magyapon ka sa langit? Naabay nabasa maigsoon sikat sa kang Adan, naapabay kinabuhi si Adan hantod karon wala na. Apa nag-ingon ang Biblia nga kung ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan nga nangalagad ka human sa imong kamatayon, paingon gukas kinabuhing way katapusan. Maunay angay natong bantayan. Di ba? Nakahapon mga igsoon gisakyan kong hubog
Unya na nag-una nako, gipara ko maigsoon, ako mohunong man ko parahon. Kisa ko kung dili mohunong, basta tinarong. Isa sutoya magod kaayo tong nag-una, hadlok mang mo pasakay, mga hubog baya. Hunong ko, akong gipasakay. Nya, sure ko ka, hindi ka mahulog ni Loyo. Akong giingnan, sa dili raman ngunit ra ko. Nabaling tong sa iyang motor, pinindako dagkag mga pangos. Ya, akong giingnan nga, nya, minom kag tuba, minom kag tuba. Ay, kung dili makumiinom, akong diktag, ako di makumiinom. Sa sige, nya, maguna-una ako. Sa sige, salamat kay ha. Ano langgot, tinaraw nga langgot. Dili kay imo sorangon mo panghupok, sorangon po nimo. Way angay, labaw pa kasubog. Di ba? Dili sa kalibutan mga exoon, enjoy lang yun ang kinabuhi. Diha sa pagpangalagad, dapat ang mensahe Ginoo imo ginang ikinabuhi. Kay kung dili na nimo ikinabuhi igsoon, mapakyas kita. Ingon dire sa 35, tanaw ra gud ang 35. Busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios? Question mark. Wow, pangutana bini. Ikaw o ako gipangutana ani. Nganong mabubulag kas Ginoo? Una, unsay makapahibulag nimo tanaw ra gud? Unsay busa, ingon di, kinsay makapahimulag, kinsa, pangutana ni, kinsay makapahimulag, imo bang trabaho, imo bang negosyo, imo bang balatian, imo bang kakabos, or imo pagkadato, kinsa, si kinsa man sila. Munang dunay kantas kalibutan mo, kinsa siya, sa kinsa siya. Comparison na isoon. Tanaw ra ko. Busa kinsay makapahimulag kanato. Ikaw o ako giadresa niini kanato. Gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba? Kasakit ba? Nasakitan ka kasi gikang gibuli? Pasagdaay sila. Kay ang ilang gibuli anak sa Ginoo. Hinumdumi ikaw ug ako, pastor maka, pastora maka, ug dili, yano maka, hinumdumi ikaw gibuhat sama sa dagway sa Dios. Pasagday sila. Di ba? I-enjoy ang kinabuhi. Malato ra bitaw na. Kanang magsipag yubit, malato ra na. Amen ba? Kasakit ba? Ang kalisdanan. Unsa man ang mga kalisdanan, pastor? Unsa ka na din kawalan doon? Kapobrehon. Ganong layhan gutang magdato. Mao man ay maghatag na to nga dughan-daghan ta kalisdanan kay mao taas kay pangandoy. Di ba kalisod-lisod? Kita na may nakabalo igsuon sa atong kapasidad. Di ba? Kung ikaw o ako dili nimo kaya kaputon, ngano kaputon yun nimo? Maglabad na naman ang imong ulo, asa matapaingon, di mamatay tag sayo. Kaya ka problema man ka, maigsoon nga dili nimo kaya. Pag-agad, pagpaabot, o pagkinaboy, sumala sa mensahe sa Ginoo, kaya ihatag na sa Ginoo ang imong gipangandoy. Yan ang problemahon man ko nato, igsoon. Sa gikaingon ko na, bisag imong hitsura, magproblema ka. Hinumdumi ang imuhang kinabuhi gikan sa Dios. Gininhawa, kusog, personalidad gikan na sa Ginoo. Kaalam kahibalo gikan na sa Ginoo. Kung wala kay kahibalo, papangayuon tas Ginoo kay siya muhatag og kahibalo gikan sa Ginoo. Mangutana ta maigsoon po nimo pagpangayo nga wa magani takabuhat sumala sa kabubot kuno planos Ginoo maulaw sa ta. Di ba? Matupan nila mingon diri maigsoon, busag kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Usa mo na mga paglutos? Kana diya pag-BI, pag-underestimate, pag-bully. Ingno ka, walay angay, bate kayo nagnawong. Pasagday, maigsoon kay gwapo pa na sila. Hello?
Huna-una nga ang nami ang nangyupit otros sab. Di ba? Kung imong giubitan ang imong sikataw, it meaning to si giubitan nimo ang pagkamayos Ginoo. Tao sila sama nimo. Mao nga pag-amping ta sa atong pinulungan igsoon. Di sa unsa pa na kamosimos kalibutan. Kay ikaw ug ako wala kabalo sa kaugmaon sa usa ka tawo. Ayaw i-judge ang kaugmaon sa imong sikataw. Mayanong man siya, maprofesional man siya og dili, hinumdumi ikaw ug ako gibuhat tas atong Ginoo nga gamanan. Usahay masilo lang kus mga tao nga dunay kana bitang maluoy kus mga tao ba sa pastor maumangguni. Hagiingnan lang wala magukay iniskulahan mo nang dili ka angayang mapastor. Mo ba? Kaya na nag-eskwela daw sila. Bible school, mo police possession. Wow. Asa naman ron? Matod pa niya nga wala man pastor na wag tang mansab. Kini bang kagarbo sa tao? Wagoy ayo. Muna sa itong kinabuhis kalibutan, makaangkon ganit gamay nga mga butang, dili nato na angayang ikapasigarbos atong silingan, dili nato na angayang ipasigarbos kalibutan. Magpasalamat ta ang gipiyalan tas Ginoo na. Ang kasakit ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang kagutom, kining kagutom ra bagyon maigsoon, di ra bagyon katulog ng mga bata. Kay mukaon ko nag-abak, ugutomon ang anak. Moingon ko na usab na pa, makaon ang abak. Gutom na kayo na kuntiyan, mukaon na naman kuha ng abata na. Unang kitang mga ginikanan, papag mama, natay obligasyon para sa itong mga anak. Kutob sa itong makaya, kutob sa itong mahimo. Ato silang ati manon. Kay obligasyon na nato kapag itiman sa itong mga kabataan. Ikaw o ako, obligasyon sa Ginoo pagpanalangin sa iyang mga katawan. Iyan ang trabaho pagpanalangin. Lamang gusto sa Dios nga ikaw o ako muila ngadto kaniya. Kay kung ang tao dili mo ilag sa Ginoo, hinumdumi sikin sa mata atubangan sa Ginoo. Garbo ra kaita. Mao hinaut ko nga sa matag karon ug uniya magkatunta og respeto sa atong Ginoo. Ingon diri maigsoon, ang kagutom, ang kakabos, ang katalagman o ang kamatayon sumala sa giingon sa kasulatan. Tungod kanimo namiligro kami sa tanang panahon, nahisama kami sa ilahawon nga mga karnero. Mao na igsoon. Kanunay tang mabalaka, kanunay tang naghuna-una o kapiligrohan. Apan ang usa ka tawo nag-ila sa Ginoo, nag-ila sa pagkamaayo kanunay sa atong buhi nato nga Dios. Ingon diri mga igsoon sa Juan kapitulo 4 bersikulo 18. Walay kahadlok diha sa gugma. Kung imong gihigugma ang Dios, mawala ang kabalaka. Kaya ang imuhang gisaligan, dili imong silingan, dili imong profesyon, dili imong trabaho, kung dili ang imong gisiligan, ang pagkamais Ginoo. Sikin sa may kahadlokan, wala. Gamahanan ang Diyos. Kaya niyang usbon ang dagan sa imong kinabuhi karon. Kung ikaw mangalagad nga matinunan. Apan kung dili, desisyon na sa tao. Ayaw mahayi si pastor. Ayaw mahayi si pastora. Ayaw mahayi ang title sa simbahan.
mahay imong kagalingon nganong wala ka magtinud-anay sa pagpangalangad sa atong Ginoo. Kay maunay gustos Ginoo, mapastor makag mapastora, wa makay katungdanan sa simbahan, obligado ka kay gibuhi ka sa atong Ginoo. Dili kay rason sa atong kinabuhi. Nangalagad bitaw si Papa, nangalagad bitaw si Mama, nangalagad bitaw akong igsuon, nangalagad bitaw ang akong paryente, ako dili lang. Hinumdumi. Ikaw ug ako personal nga moatubang sa atong Ginoo sa iyang hukman. Dili imong asawa, dili imong mga anak, dili imong bana, dili imong parinti, hinumdumi ang pag-atubang sa hukmanan individual. Kung unsay imong nabuhat atubangan sa Dios, way kalambigitan ang imong pamilya. Walay kalambigitan ang title sa simbahan. Walay kalambigitan ang organisasyon. Ikaw o ako mga tubang ngadtos atong Ginoo. Kung magsineryos ka, diyas pagpangalagan, bulahan ka, Sister Blair. Kaya diya sa imong pagkaseryoso, panalanginan ka sa Ginoo. Makugang ang tibok kalibutan. Nganong ikaw pa ang nahimo nga dunay gihatagan pili sa katilingban. Sa trabaho, o niya, kanang mga marites maigsuon, sige ra nagpang-indig-indig, pero why nahimo? Diba? Magsige ra nagpangwinta. Parihara nas kinabuhi sa usa ka taong tapulan. Kanunay lang naglantaw na makatrabaho o ginagmay, gikwinta ng daan. Ikaw o ako, waga ni takwintahi sa atong Ginoo. Nakining atong gininhawa karon, dili dunya ato pwede ning ihunong ang orasan sa atong gininhawa. Ingon ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo 18. Kung nahigugma ka sa Dios, mawagtang ang imong kabalaka, mawagtang ang imong kahadlok, mawagtang ang imong kapobrehon, kay dato ang imong gigugma nga mao ang Ginoo. Hello. Siya ang tag-iya sa tanang panalangin. Siya ang tag-iya sa tanang mga butang. O wa na'y makulang kaniya. Ingon ang Salmo 23:1, God is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not want. Si Jehovah ang akong magbalantay, walay makulang bisan usa ka dako sa atubangan sa atong Ginoo. Lamang ikaw ug ako mahitabo sa imong kinabuhi kung kanunay naghari kanimo ang Ginoo. Pero ang naghari nimo tinawhanon, garbo ra gyud. Wala may ragkalit. Ingon diri maigsoon sa unang Juan, dili ta ka pangaraste maigsoon, dili na to kay panghinabong na ato ang nakatunas kalibutan maigsoon nga pirtiran pagkalayo Ingon diri maigsoon sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 18, walay kahadlok diha sa gugma. Kung tinuod ka nahigugmas Ginoo, kay ang imong gihigugma tag-iya sa imong gininhawa, kay ang imong gihigugma tag-iya sa tanang mga butang, kinsa may imong gikadlokan, imong silingan. Mga tawo nga magsigig pamantay nimo, pasagdain na sila. Magsakit lang gyapon na ang ilahang dughan, na dili ra nimo tagdon para paghubog. Di ba? Kung ang mga hubog, mga igsoon, ipo ng surang-surang, kung labaw pagkasubog. Ayaw. Explain eh. Pasabti. Pasabta. Ingon dire maigsoon. Naingon dire. Matod pa sa 18, walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang himpit, magwagtang sa tanang kahadlok. Ang pangutana manggod diha, himpit bagyod ang imong gugma ngadto sa Ginoo.
Mao nga ang mga magtutulo kani adto. Diingon si Jess gihigugma bagyod ko nimo Pedro. Gihigugmat ko ikaw. Tinuod ka, sure ka. Promise pas Pedro mga igsoon, ingon siya, besan magtutulo sa kamatay, nilit sa kamatay, kauban niyo ko nimo. Sa ko'y kauban nga. Mo pa'y pagdakot, batsi man dayon. Diya sa pagpangalagan maigsoon, kung dili gani ka mahigugma sa atong Ginoo, maglantaw ra gani kas organisasyon nga nagkatip, murang nagtagkirig naman Dali-dali yung kagrason. Pastora, mauni, inaani magunigon, hadlok magunta. Murang nagikahadlokan. Wala ka na hadlok sa Ginoo. Ngamoy tagihas imong kinabuhi. Rason na kastaw. Una, kung tinuod kang nahigugmas imong isikataw na tinuod kang nahigugmas uban, wow, ang imong kinabuhi, respetado ka kanunay sa imong isikataw. Ang panhinong dumay, respetuhi una ang imong kaugalingon, o sa ang uban, labaw sa tanan ang Ginoo. Kung doon na kay respeto sa Ginoo, kaya nimong respetuhan, even ang imong mga kaaway. Pasagda ay maigsoon. Matod pa diri maigsoon. Walay kahadlok diha sa gugma, ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kon mahadlok gihapon ang tawo. Kung mabala ka bakas imuhang kakabos sa imong kawaladon, kalisdanan, kasakitan, naragyapon ang kahadlok sa imong pagkatawo. Nabala ka kasige o sa imong lungagon ugma. Pero hantod karon wa magka kakurawi man. Kaya kung nakurawan pagod mga tao, matay na yun ang mga tao sa kakuraw. Wala pa gani kakurawi itong walay tiil. Diya sa social media maigsoon, doon na nagwali nga walay kamot, walay tiil. Pero nga nung ipadato mas Ginoo, walay mga insakto nga mga tudlo nga nung mupli mag mga keyboard, piano nga nung makapliman. Ikaw o ako pangutan-a ang imong kaugalingon, lantawa ang imong personalidad karon. Gikan sa imong lapalapa ngadto sa pinakalay pulok kung doon na ba kay kakulang. Kompleto ka gininawa, kusog. Wow. Inis kalibutan maigsoon, kung himuon nimong lisod ang sayon, pwede. Kung wala kay Ginoo. Apan bisan unsa kalisod, pwede nimong himuong sayon o pinakasimple kung doon na kay Ginoo. Lord, kaya na ko ni kay naa ka. Sa tanan natong kaagi, dili na ko ika-explain. Apan ako nga gibutan sa kong kasing-kasing una, maayo kanunay ang Ginoo. Gipahilona, gipaangay sa insaktong proseso. Kay wa ta nagdali sa panalangin sa tong Ginoo. Ang akong gipangandoy, magkinabuhi kong giyano. Basta lang makakaon ko 3 times a day. Kay dinis kalibutan, kung daghan kag pagkaon, mahitabo nga imo lagi apong usik-usikan. Malato kas usa ka patahe, ngita na pagkaglain. Nagpasabot way katagbawan ang imong gininawa. Ang imong pagkatao, ang gikinahanglan sa imong pisikal nga bahin. Doon na lang may katagbawan ang tao kung doon ay Ginoo. Una nga gikinahanglan magkatunta o mahibalota sa pamaagi sa atong Ginoo. Ingon dire, walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kung mahadlok gihapon ang tao, wala mahimpit ang gugma kaniya
kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Ang kahadlok mao nay sinugdanan nga ikaw silutan. Even sa imong kaugalingon nga mga panguna-una. Hinahinay kag silot. Nganuman, kay ang imong kahadlok may kalambigitan man sa silot. Even ang imong physical nga bahin, kung nahadlok kang wa kay pagkaon, nahadlok kang ikaw walay ikapalit og sabon, nahadlok kang walay ikapalit og asin, nahadlok kang way malugag, kalambigitan ana maigsoon, hinay-hinay kang patyon sa kabalaka. Apan kung ikaw ug ako kauban kanunay nimo ang Ginoo, maggamit sa magkatawhan pag-provide sa imong mga panginahanglan. Labaw sa tanan ang Dios. Wow! Ipahilo na ka, ipaangay ka sa insaktong pagpaangay. Kay dili makapugong ang Ginoo pagpanalangin kanimo. Kay ang tanan nimong trabaho, ang tanan nimong sakripisyo, tanan nimong paghago, girekod nas Ginoo. Ang atong oras karon, alas 5:12 na sa kabuntaga. Medyo hinay gyud ang ato nga wifi connection ko, wa magyud makita ang ato nga live bloods gyud mga igsoon. Pero hinumdumi dili bloods ang mensahe Ginoo nga motugdon karon sa inyong tasatagsa ka mga panimalay. Hinumdumi magdala og kasiguruhan kabaguhan lamang kung ikaw ug ako magkinabuhi sa mensahe sa atong Ginoo. Inyong ubos nga lagad, dili na ko kagarantiya apan naning kamuta sa tanang panahon nga mahimot nato ang Ginoo. Ayaw pagsalig nga moingon ka, mapasayloon bitaw ang Ginoo, pastor. Kanang mga panghuna-una, nagpanghuna-una lagyo na nga musupa sa kabubuton o plano sa tong Ginoo. Kay laihang magbuhat og dili mao dinhi sa kalibutan. Masayon ang pagpakasala, apan masilod, mas lisod ang pagbuhat nga dili makasala ato pangas Ginoo. Masayon ang pagsulod sa sala, apan lisod ang pagbiya unya sa sala. Apan kung ikaw ug ako maghinulsol sa atong Ginoo, hinumdumi kimahal ka sa atong Ginoo. Aduna pay panahon magbago sa kalibutan. Matuod pa sa atong follower, listener sa pastor, salamat sa Ginoo. Pinaagi sa imuhang mensahe na bago ko. Pinaagi sa Ginoo, dili pinaagi nako. Kay mismo ang inyong ubos nga alagad na ningkamot ta. Kutob sa itong makaya na ang mga mensahe Ginoo mutugdon o mahidangat sa inyong tasatagsa ka mga panimalay. Wala na ko gihimong babag ang akong trabaho. Wala na ko gihimong babag ang akong posisyon. Kundili, gitagaan na itong panahon. Ang imong commitment na ito sa Ginoo, Lord, salamat. Huwag ko nimo pasante. Sa panahon nga na ako sa kalisod, imo kong gipahigawas nini. Sa panahon sa kawaladon, imo kong gisakwat nini. Sa panahon sa kakulangon, imo kong gitakbo sa tanan namong panginahanglan. Manghinaot ang inyong ubos nga lagan. Nasayon ang Dios sa inyong kinabuhi. Og ikaw ug ako kanunay mamalandong sa pagkamaayos Ginoo. Kung maayo ang Ginoo, maayo sa kadapat ato pangas Ginoo. Dili lang kay sige na tag-ingon, maayo ang Ginoo, pastor, maayo. Nya ikaw maayo kas Ginoo. Kung maayo man ang Ginoo nimo, maayo sa kas ato bangas Ginoo. Kung maayo ka ato bangas Ginoo, maayo ka ato bangas sa imong isikataw. Dili pwede nga Kristohanon ka, apan dili ka Kristohanon sa imong isikataw. Useless gyapon ang imong pagka-Kristohan. Magsige ra kag panglibak, magsige ra kag panaway, magsige ra kag panghinabog, Kristohanon ko sister. Unsaon nimo pagpakita sa kahayag para sa imong isikataw. Ingon diri mga igsoon sa Isaias kapitulo 41 bersikulo 10, ayaw kahadlok kay kauban ang Dios kanimo. Hinumdumi mga igsoon kon ang Dios kauban nimo, bisag asa ka
Bisag maka-encounter pa kag mga hubog. Istorya hay tinarong. Kay mga hubog na. Di na nakapas ni mog sanay. Wa ko kakainom. Samantalang imong kauban nagparay-paray, nabalintong ganis motor. Nya mahadlok ka. Yung mapaling ra maganik tahiyopog hangin. Unang kani ato maigsoon mahadlok kay hubog kay iso kay tingog. Pero tingog ra iso, lawas. Balintong ra magani. Kung naa ang Ginoo sa imong kinabuhi, walay bisan kinsang kahadlokan nimo, si kinsa man. Kauban nimo ang Dios. Dinis kalibutan mga igsoon, dili ta pwedeng hulga-hulgaon. Kay kung ikaw ug ako manghulga sa imong isikataw, hinungdumay si kinsa man ang imong gihulga. Tao siya, sama nimo. Kung nanghulga ka sa imong isikataw, hinungdumi, gihulga usab nimo ang Dios. Kung gi-underestimate nimo ang imong isikataw, hinungdumi, tao siya, sama nimo. Kung gi-underestimate, kung imo man siyang gibuli, hinungdumi, gibuli usab nimo ang Dios. Kung imong gipanamastamasan imong silingan, gipanamastamasan nimo ang imong sikataw, si kinsa makamo panamastamas sa imong sikataw. It meaning to say, gipanamastamasan nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Kung maunay imong pagkataw, hinumdumi, niingon ang Dios kang Abraham, panalanginan ko kato, nga magpanalangin kanimo, apang tungluhon ko, kato magatunglo kanimo Abraham. Ayaw kabalaka. Kung makasabot ka sa Biblia, pasagdai ang mga tao, nga mabuli nimo, hangad nga tos Ginoo. Kay maunay sikrito, diha sa kinabuhing Kristohanon, aron diha maligon ang imong pagsalig o pagtuo nga tos Ginoo. Ayaw tagda ang mga bati nga mga sugulyanon nga makahatag nimo kaluya. Dangop nga tos Ginoo, kay ang tinud-an ay nga kalinaw kalipay, kadaugan kalampusan, naras Ginoo wala sa imong sikataw. Amen ba? Pagbuhat o yun sa kabubuton o planos Ginoo, kay maunay ang ikalipay ka nato. Ingon ang Isayas, ayaw kahadlot kay ang Dios kauban nimo. Kung doon na kay paghigugma sa Dios, wala na iluna ang kahadlok. Apan kung anaapan nimo ang kabalaka, naapan nimo ang kaduha-duha, wala pa nahimpit ang gugma sa Dios sa imong kinabuhi. O kini kalambigitan, dunay kalambigitan diha sa silap. Kay mismo sa imong kaugalingon, mahadlok lang gani kas imong kaugalingon na nino. Amen ba? Ang Biblia igsuon nagtuki, nagtugan, nagbatbat, nagtudlo, nag-usisa sa kasing-kasing una-unang sa tao, aron ikaw ug ako makumplito o magkinabuhi sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. Ingon ang Isaias Kapitulo 41, versikulo 10. Manghinaot ko, nga doon na tayo makatunan, niningtak na updapit sa sayong kabuntagon. Mag-aton ta maikson, kanus na pamatamat katon. Pag wala na tayo gininawa, magliso na tag-ato sa simbahan, magkurog-kurog na ning ato ang tuhod. Bitaw ug unsay mga kalihukan sa kalibutan. Sayo mata kay mo mata, hadlok matang mali. Sa tong trabaho, sa tong negosyo, sa posisyon nga gipiyal sa Ginoo orang nato. Mao magunay makaluya sa tao. Kay wala man unaha nga makapahimot sa Dios. Ang giuna sa tao nga makapahimot lamang sa iyang kaugalingon. Unaha ang Dios, usa pa ang imong gikinahanglan. Kay kining mga butang igadugang ra kanimo. Atong hinahinayon ug mas ibutang hatagan natong importansya ang tag-iyas mga butang. Amen ba? Ingon diri sa Isaias Kapitulo 41, versikulo 10. Gikinahanglan ang atong kinabuhi din sa kalibutan,
dili ta kanunay mabalakon. O dili ta kanunay mahadlok. Kay ang kahadlok sa tao may kalabigitan man unya sa silot. Even sa imong physical nga bahin, hinay-hinayon kag silot. Nga naman, mabalaka magkasisteher. O sa kahasa, sa imong katulogon, magsige makaguna-una kung sa imong ipalit ugma. Dili ka kadugag gutlo sa imong pagkabalaka. Kaya di sa kung saan pa nimong kabalaka, huwag mo tungha sa imong pamilya. O di ko ka mo trabaho, di ka mo kugi. Apan hinumdumi, ayaw po pagpalabis pagkugi. Kung nagkugi kas mga butang sa kalibutan, dapat kugihan usab nimo ang mga butang tuas langit. Amen ba? Labaw sa tanan, pasidunggan nato kanunay ang Dios nga butang iya sa tanang mga butang. Ingon diri sa 11 sa 10, ayaw kahadlok kay uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon ug tabangan ko ikaw. Panalipdan og luwason ko. Kinsa imo panalipod ug mutabang? Ang Ginoo. Ayaw kabalaka. Og ingon pag yun ang 11, giklaro pag yun diri. Pakaulawan ko ang tanan nga nasilag kanimo og mga matay ang makig-away kanimo. Kinsay kasulti? Ang Dios, dili si pastor, dili si pastora, dili sikta sa simbahan. Apan kung kanunay natong idulo ang simbahan, simbahan ray mumuluwas nimo, dili ang Ginoo. O ang tao magarbo, moingon man na pinaagi aning simbahana na bag-o ko, pinaagi aning simbahana na luwas ko, mayo kong mawali, pinaagi ni pastor, wa na. Si pastor na nahimong idolo, dili na ang Ginoo. Igsuon sa itong kinabuhi, dapat magkatunta nga ang Ginoo may atong maidolo, dili ang tao. Pwede, pastor makagpastora. Wala makay katungdanan sa simbahan. Pwede. Nga idolo nimo kanunay ang Ginoo. Dili ka mag-agad. Dili nimo himong ay idol ang simbahan. Kay mahimo ng Dios imong kinabuhi. Dili nimo i-idol ang imong trabaho. Kay kanang imong trabaho gipiyalan nas Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw nang ipasigarbo. Kay moabot ang panahon mawagtang ragyapon na nimo. Negosyo sa kiyanan mawagtang rana, tayan lagyo na. O magguba nimo sa kiyanan, ibutang rana nimo silinganan, paulanan rana. Apan ang dili mawagtang ang imong pagpangalagad sa Ginoo, ang imong pagkamatinudanon at ubangan sa Ginoo, mao na iyang gikinan. Ingon diri maigsoon sa pinadayag, ingon diri sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Wala maghatag kanato ang espiritus kahadlok. Ang espiritus Ginoo wala nato maghatag og kahadlok. Ngano man nahadlok na abay nabasa maigsoon nga ang mga manulunda, mga anghel sa Ginoo nangahadlok sa iyang kaaway nga mao si Satanas. Wala bisan usa kalakag pag-atras. Ang ni atras, ang ning hawa, ang yawa. Di ba? Dabay nabasa sa kasulatan nga mga anghel sa Ginoo napili sa anghel sa yawa. Wala. Ang yawa sige ra gyud testing. Ngita na gyud pamaagi pagsamok-samok. Pero wa gyud nahitabo nga mga lagad sa Ginoo napili na atong mga panahon na. Kung imong basihan ang kasulatan, walay nangalagad sa Ginoo nga pinaladas Ginoo na nalakansi. Na may sitwasyon nga naas alanganin, na may sitwasyon nga naas kalisdanan, pero moabot sa katapusan, kadaogan kalampusan. Unang ikaw o ako, pagbasa o kasulatan.
Pwede, bisag dili mo pastor, bisag dili mo pastora, pagbasa. Kaysa diha sa inyong pagbasa, hinay-hinay maabli ang inyong kasing-kasigunaw nagsalabot. Pangayo ang tabang sa Ginoo. Ayaw pong iliteral ang pagsabot ang Biblia. Idaghang nga buang sa Biblia. Itugkaron lagi ang Ginoo. Dili ta katugkad sa pagkamaayos Ginoo. Dili ta katugkad sa gahom sa Ginoo. Ang Dios lamang may nasayod sa iyang mga plano para kanimo, para kanako, para kanatong tanan. Siya rin nakatugkad igsoon. Ang atong oras karon hapit na gyud alas 6, alas 5:27 na sa kabuntagon. Una nga sa atong kinabuhi igsoon, even gani sa atong pagkatao nga makaingon ta nga nakahibalo ka sa trabaho, mawala magani imong kahadlok. Di ba? Moingon magani ka, kasayo na rana. Pero klaro ha? Di ba? Usa man nakapinulungan maigsuon nga pangarasti magod. Una nga kasagaran ang tao mapakyas, kay manghinambog man. Maingon man ang hawa na yun eh. Una sa atong kinabuhi ba? Dili na to unhan ang plano sa Dios. Dili na to unhan ang plano sa imong isikataw. Dili na to unhan ang kinabuhi o kaugmaon sa imong silingan sa imong isikataw. Ayaw. Kaya wala ka kahibalo. Sa panahon na ang imuha ang i-underestimate, mao pa na makatabang nimo sa imong panginahanglan. Mao pa na muluwas unya nimo. Asa naman unya ang imong pinulungan. Igsoon, dapat magkinabuhi ta nga insakto o mahimo lamang ang insakto ang tao kung doon ay Ginoo. Mahimo lang kang 100% ang imong kinabuhi kung ikaw o ako nagkinabuhi sumala sa balaang kasulatan. Kay kung ang imong kinabuhi dinis kalibutan sumala lamang sa imong tinawhanong kinaadman, magarbo ra gyud ang tao. Ang tinud-anay nga magdugang ang kaalam hinumdumi kanunay pagpailo ug lantawa kanunay nga ang uban mas maayo kanimo. Ayaw lantawa nga ikaw mas maayo kaysa uban. Kay kung moabot na sa tao nga ang usa ka tawo kanunay lang naglantaw nga siya mo'y kanunay higher sa uban, wala siya kabalo nga ang iyang huna-una kanunay lang sang nagarbo, kumpiyansa na lang siya kayo. Apat ang tao nga naghuna-una nga kanunay ang uban nga mas labaw pa kaniyang abilidad, maningkamot na kutob sa iya mahimo labaw sa tanan kauban niya ang Ginoo. Mas mudaghan pa ang kaalam ana, mas mudaghan pa ang kahibalo nganuman maningkamot man na sister brother nga magkat-on sa wala niya katuni na nakatunan sa uban. Mao ni sikreto niya sa pagpangalagan sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Atong kuptan kanunay ang mga mensahe nga maghatag kanato o kadaugan. Dili nato kuptan ang mga mensahe nga may magduot kanato nga mawad-an tagpaglaom din sa kalibutan. Makadungog kag sakit sa imong silingan nga mga pinulungan pasagday hangad nga tos Ginoo. Makadungog kag mga pagbuli sa imong isikataw pasagday nga time will come makahuna-una lang sila na nasayop dahil sila. Di ba? Sa itong kinabuhi igsoon dinis kalibutan, daghang mga challenge, daghang mga pagsulay nga maabot ka nato apan wala tahatagig espiritu sa katalaw kundi sa katakos o kaisog kay ang Ginoo kauban nimo igsoon. Ato lang nga panikamutan nga magkinabuhi ta sumala sa iyang mga mensahe, dili sa atong mga mensahe. Ingon ang ikaduhang Timoteo, kung ano na mo'y Biblia sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3,
Tungod kay ang atong wifi connection, blood sigud may igsoon. Wala may nakita. Una nga padayon ta, kay dili gud babag. Nga dili ta, way internet. Dili pwede mga igsoon. Ang atong obligation o commitment nga tos Ginoo. Nga atong irason, wa manggoy wifi, pastor. Mao ba? Kani ato may igsoon, wa man tayo wifi. Ano nakawali ra matas FM radio. Usahay magun ang tao, moingon man nga. Mantag na tayo sakyanan sa. Kay manimbag ko pastor, tagaan kong sakyanan. Pero nanay sakyanan, manimbag kaha ka. Hello. Una ba kining tao maigsoon kauna ni saan, pero lisod ang pagtuman sa saan. Ayaw uwata ang Diyos. Kaya di siya mauwat. Sama sa tao nga mauwat. Kung ikaw o ako na Ginoo, di gud ka mauwat sa imong isikataw. Amen ba? Kay kauban nimo ang Ginoo. Kay ang Dios di man sa mauwat, it meaning to say, kung nagharing nimo ang Ginoo, di sab ka mauwat. Di sab ka mahadlok. Kay ang kauban nimo ang Ginoo nga may tagiya sa imong kinabuhi. Ingon diri ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Kung doon na ang Espiritus Ginoo, wagoy dapit og luna sa kahadlok. Kaya ang Espiritus Ginoo mo ni mulikon ni mo mais. Ingon diri sa city. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong tangawan, kundili naghatag kanato gahom o gugma o pagpugong sa kaugalingon. Kung wala ka ni anak pagpugong sa kaugalingon, mubati ko kagkahadlok. Kaya magpatabog rin makabiyaw-yaw na dili nagbase sa balang kasulatan. Di ba? Imo ra man kaugalingong emosyon mo ay maghari. Magpatabog ra makabiyaw-yaw walay diya sa social media. Manghagit man ka maigsoon, labi nag-under ka sa Trinity, under ka sa Oneness, kung asa nga adlaw ng imong ipili, maumanay imong barugan. Moingon man kami igsoon, kanang uban nga nagsimbag Domingo, wa na nay kaluwasan. Kanang sikikik ka o baboy, imperno yun na, dapat diya maigsoon. Hugaw na yun na. Wapay klaro maigsoon nga si Igwali nga naghugaw, hutro pong gahugaw-hugaw, labaw pa hinuon sa baboy. Kanabang istorya maigsoon nga wa ko'y unod. Ano man, naramas emosyon, wala na kinabuhi. Napagkamatarong. Gahuna-una ramas kaugalingon nga siya ray matarong aguban walay labot. Di ba? Unang way angay igsoon. Magagsig debate, galangay-langay na lamas oras. May pay mananong tanag kalumpag amote, napatay manomdom ikatulo ka bulan. Muna sa itong programa, kung doon ay makikidebate, hala, pag debate sa imong kaugalingon, kaya ako di ko makikidebate. Bahalag inon ko ninyo, awa ko nakatunan. Ang tinuon nga na kaalam kay balo, dili na mo patol mga tao nga wala nakatuunan sa pulong sa Ginoo. Ang tinuon nga na nakatuunan, magkinabuhi na sumala sa iyang nakatuunan. Labaw sa tanan. Kung nakatuunan nimo ang pagkamais Ginoo, ang Dios kanunay siyang nagpaubos. Kanunay siyang nagpaubos, bisan siya dato. Mahimo niya ang tanan niyang gusto para sa tao. Muna'y tinuod igsoon. Ang tinuod nga Ginoo, kabalo mo higugma sa iyang sikataw. Ang tinuod nga doon ay Ginoo, dili na siya mo pasakit kung mga pulong sa iyang sikataw. Kay iyan ang ginauna, ikaw o ako, gihimo sama sa dagway sa itong Ginoo. Kung nakapasakit ka sa imong silingan, nakapasakit ka sa imong sikataw, hinumdumi, imong ipasakitan ang atong Ginoo. Higugma ang imong kaugalingon. Kung nahigugma ka sa imong kaugalingon, higugma ang imong sikataw. Kung mahimo na nimo, it meaning to say, nahigugma sa kas Ginoo.
may klaro Ikson. Kay ang paghukom dili imuha kun dili iyas Ginoo. Pag kinabuhi sumala sa imong natunan og padayon og ayaw nang ipahinabog ngadto sa uban. Ingon dire kay ang espiritu nga nagihatag sa Dios kanato kinsa man na kanato pwede nag ikaw, pwede nag ako, pwede nag sila apan aya nagipanghinambog. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo nga talawan kundili naghatag kanato gahom ug gugma pagpugong sa kaulingon. Ang importante na kay gugma, na kay pagpugong sa kaugalingon. O diha sa Espiritu sa Ginoo, maghatod ka na nimo kadaugan. Maghatod na nimo saksi sa kinabuhi. Manghinaot ko nga doon natin nakatunan, nining hamubo na to ng mga mensahe. Sa matag karon o kunya, nga ang Ginoo, magapanalangin sa matag usa. Ari kita sa mga pag-ampo, mga igsoon, atong dalos mga pag-ampo ang pag-take sa board exam ni Sister Ay Arias. Bisan wala man siya makadungog karon tungod kay ang atong wifi connection hinay man. Labing gamhanan o silimbahon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa lain sa mga pribilehyo kay giyon ang maghihatag ka namo. Kay ikaw nag-uban o nagproteksyon sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagtipig kanunay sa among mga kinabuhi. Labaw sa patanan o Dios sa pagtik ni Sister Ay o Dios nining mga adlaw karon Arias sa maong board exam sa Maynila karon. Ablihi ang iyang una-una, ablihi ang iyang salabutan, nga diin ang iyang pagbasa sa mga questionnaire, iyang yung masabtan, labaw sa tanan, imugiyahan ang iyang mga kamot karon Lord. Kung posibleng anak kanimo, nga din ang kadaugan kasiguruhan, naalagyod kanimo o Dios. Among isalig nga kanimo ang kadaugan, tungod kay ang kadaugan lagyod kanimo Ama. Labaw sa tanan sa among kaigsunan dinhi sa balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kangkwe o Dios, bisan pa man ni pastora o Dios nga nakaroon sa dapit sa Saudi Arabia Amahan, ikaw magaproteksyon magabantay og ampingin kanunay ang kinabuhi. Bisan pa man ni mga adlaw karon, aduna na po ni nagkalaing-laing obligasyon nga gisangon kanamo Lord. Amo kining gisalig kana kanimo tungod kay ang tanan nga mga plano kung dili nimo ni panalanginan huwag gud kami arang mahimo gikan kanimo Amahan. Sa tanang mga katawhan karon naminaw sa Sign FM 95.3 kung aduna sila mga problema man sa kawalandon, problema man sa mga balatian, problema man sa kagubot, problema man sa mga pagsulay nga moabot kanila man, ipahigawa sila ni ining tanan. Lamang among paningkamutan nga malipay ka kanamo. Kaya diha sa among pagpaningkamot sa pagsunod sa imong mga pulong mga mensahe, malipay ka sa imong mga katawan Lord. O dili ka magapugong sa paghatag sa panalangin gikan kanimo. Salamat o Dios, ining atak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo Lord. Walay hunong ang ako pagpasalamat, walay hunong ang ako pagday paghimaya nga na kanimo. Tungod kay ikaw maayo kanunay kanamo. Libi na o Dios sa Thanksgiving sa mao nga dapit sa Pilipigan, ikaw mag-supply sa among mga kaigsunan sa mao nga dapit nga pinalunguluhan ni Pastora April Mia Capturan. Lord, ikaw maghatag niya kaalam kay balong nga langit nun, labaw sa tanan sa mao nga dapit sa kasagangkal, sa pamilya sa mga Arias family, Pastor Nunoy Arias, Brother Arnolfo Villegantol o Dios sa ilang pagpasalamat uban sa mga kaigsunan sa mga dapit diha sa kasagangkal karong umalabot nga 25 Lord. Tagbuas sila sa ilang mga panginanglan, labaw sa tanan sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias Lord nga nasa bakon ubang sa iyang anak Lord. Ikaw mga proteksyon magabantay ug sa tanan nimo mga alagad, sa tanan mga kaigsunan ug sa tanan mga follower ug listener nga kanunay nagasunod nining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa, imong nasairan ang ilang mga panginahanglan. Nga ikaw o Dios nga among kinabuhi, among kining itugyan nga na kanimo, ang tanan namong mga plano ug desisyon, among kining isalig nga na kanimo. Tungod kay wa gyud kami arang mahimo kuno ikaw sa mga kinabuhian. Labaw sa tanan sa imuha nga pag-supply sa tanan namong mga panginahanglan nining mao nga estasyon. Salamat o Dios among umalabot sa mga overnight fellowship nini mga dapit, ni nga katapusan nga gabi o Dios nini 31 nini mao nga bulan. Wala na lain nga pitsa o Dios, wala lain nga semana kundi niining 2024
Lord, ako mga pag-ampo nga na kanimo, ikaw ang akong gipasalamatan tungod kay ikaw naghatag ka namong pinasahi nga wala gud nimo gikawang ang among gipangayo nga na kanimo. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa tanan namong mga panginahanglan. Ikaw naghanay o nagpaangay ning tanan tungod kay way imposible nga na kanimo o Dios. Dumog himaya nga naalagod kanimo ang tanan tungod kay ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac, ug ikaw ang Dios kang Jacob. Ug ikaw usab ang Dios kanamo karon nga among gilagaran. Kadungganan himaya nga naalagod kanimo ang tanan, pinagi lamang sa imong buktong anak o personal namo nga manluluwas ang tanan magayon. Amen o amen. Ang atong oras karon may isuon. Hapit naman alas 6 mga kaigsunan, doon na lagi ko yung mga obligasyon tungkol kay doon na may mga seminar karon mga buntag. Una nga kanunay lagi kong nagmonitor sa mong mga group chat sa eskwelahan. Matod pa sa mga dean, ingon siya, sige lang yung monitor diha sa atong group chat shop kay anytime ano na tay mga trabahoon, siyempre may isuon ato sab ng obligasyon sa eskwelahan para sa mga kabataan. Unang salamat sa Ginoo sa inyong pagkig-uban, pero dili ni mahimong babag ang akong trabaho sa pagbalik sa university. Na dili na ko makapaamit sa mensahe sa Ginoo labi na sa FM radio. Doon na tayo commitment sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo ang pabor. Ato usab siya pasalamatan. Kutob sa kong mahimo, kutob sa kong magaya. Akong buhaton ang tanan. Uban ang iyang tabang. Dili na kung ikasupasigarbo. Apan akong ipasalamatan ng Ginoo. Dili na ko ika-explain ang pagkamaayos Ginoo sa itong kinabuhi. Hinumdumi, ikaw o ako, iyang gimahal. O mahalaw sa pang Ginoo sa imong kinabuhi. Tagbuon ka sa imong panginahanglan. Tagaan ka kaalam kay balo. Gikan sa Ginoo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok piyesta sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, ano usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Sa gikaingon ko na karong 31 doon na tayo singing contest -1. Pwede lang yung mo makadownload daan og -1. Open tatanan Megson, wala tayo gipili nga organisasyon. Sa 31 mag-uban-uban na. Huwag ang Ginoo makapanalangin sa matag usa. Dili lang yun ako i-mention kung piray price. Basta atong hinumduman ang Ginoo makapanalangin sa matag usa. Inyong ubos nga lagad, basta usapri kanila yung manawil sa pag-ingon. Huwag ang Diyos magapanalangin o magtipig sa patagos sa gikan ng alawa na siya mag-uban ka natong tanan. Gikan ng mga alawa hantod sa malabot sa walay katapusan ang pingan tas Ginoo kanunay. Lamang atong apingan ang iyang mga pulo mga mensahe. Tipigan nato sa atong kasing-kasing, tipigan nato sa atong una-una kay mauni magdala nato sa kadaugan, kalampusan, kabaguhan, kausaban sa dagan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Ikaw ug ako mintras buhi pa ta atong paningkamutan nga Ginoo malipay sa atong kinabuhi. Ang atong oras karon alas 5:45 sa sayong kabuntagon. God bless everyone.